Mga igsuon, wala ba mo nakabantay ngano kaha nga ang atong mga igsuon nga naay special needs o kadtong mga naay diferensya sa pangisip, ganahan mangyud mo adtog simbahan, didto magtambay tibuok adlaw, bahalag pila ka misa ilang tambungan, naara sila didto. Dayon bahalag na nagmisa, musaka gyud sa sanktuaryo aron magampo. Ngano kaha? Kay naa sila'y batasan nga maoy gipasabot ni Kristo atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Niingon si Kristo, nagpasalamat ako kanimo Amahan, kay gipadayag mo ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Exactly, mauna, mga walay kahibalo. What do we mean by that? Sa pikas bahin manggod, gustohon man ninyo o dili, pasaylo ako, pero realidad kini nga di gyud malikayan nga mahuman ganitag eskwela, madato ganita, manaa natay profession, naa natay mga title sa atong pangalan, dili gyud pud malikayan nga matugkan ta garbo. Ug kun masakyan sa yawa, subo pa malandungon, mahimo na din tang galot, hambugiro, muratag si kinsa, or in short, mapahitason. Pero sa pikas bahin, kining atong mga igsuon nga naay diferensya sa pangisip, unsa may naa nila? Walay kwarta, walay profession, walay title, wala. Kinsa ra may naa nila? Unsa ra may naa nila? Ang ilarang pag-ila sa Dios 100%. Ang ilang pagtuo, pagsalig, paglaom na ara sa Dios tanan. Unsa may tawag nato ana nga batasan? Humility. That there is someone greater than you. Nga wala ka kung wala siya. Humility ang pagka mapaubsanon. Og aside nila, naapay gihatag si Kristo nga example. Niingon siya sa usa sa mga ebanghelyo, kung dili kamo magpakasama ni ining mga gagmayng bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Apil ang mga bata. Kabantay mo, magdula ang mga bata, bibo kaayo. Pero pagkataod-taod, maglibog ta kay nag-away na, naghinilakay na, sumbong ta kang papa. Pero what do you notice? Pila lang ka minuto, take note, pila lang ka minuto, nag-uli as if wala nag-away. Dulag balik, lingaw na pud sila kaayo. Ngano man, kay wala sila'y garbo, wala sila'y pride. Pero kita nagkadugay, taaning kalibutan, mabikil lang ganita sa atong isig katao, tungod anang garbo, di na magtingganay, mga matay na lang, di na gyud magtingganay. Wa na'y pasaylo. So niinitak na akong tapuson kini atong pamalandong pinaagi sa usa ka pangutana nga dapat ansira nato. Mao ni, kung humble ka o mapaubsanon, congratulations, padayon. Pero kung naa kay pride sa imong kasing-kasing nga nasakyan sa yawa nga nahimo kang mapahitason na anak kay garbo, mangutana ko, unsay naka-trigger ana? Imo bang kwarta? Or nahimo na kang profesional? Or naa kay kaaway? O unsa ka ang nakapahimo nimong garbuso sa negatibo nga pamaagi? Unsay naka-trigger ana? Palihog ko sa pagtubag.